Hi guys, it's me Hanamita, and for today's video is na ako diri sa simbahan kay magsinulog 2025 panata. I am a Roman Catholic guys, and diri sa among lugar ang amuang patron is si Senior Santo Niño. So mo nang every January 15 is fiesta diri sa amuang lugar. And kidaghan man pud og devotee diri ni Senior Santo Niño, so celebrate ko ni diri ang sinulog every fiesta. Daghang kay nag-comment dito sa ako ang picture nga gi-post kagahapon guys about ani sinulog. Abi nagna ako sa Cebu. Pero wala guys, nara ko diri sa amoa kay nagasinulog pod mi diri. So panata na gyud nako ni siya guys every January 15, every fiesta diri. And last year nagsabay na si Troy sa amoa adto og panata. So karon nagpanata pod si Baby Troy. Lang jud ni ako maingon guys, lahi-lahi man tag relihiyon, lahi-lahi man tag ginatuuhan. I respect yours and you'll respect mine. That's it. Huy! Kauban din ako nagpanata akong whole family, guys. Ay, ang ako alam dahil ate ang wala. Kay lahi man ang relihiyon sa iyang partner. So, dito siya ning uban sa relihiyon sa iyang partner. Naripod ko i-share sa inyo ha, guys. Why naging devotee jud pug ko sa Senior Santo Niño. Isa jud pud ni siya naka-help sa ko guys, sa pag-take na ko og board exam. Ning tuo lang jud pug ko. Ni-attend ko og novena. Gikompleto jud na ko ang novena adto nga time. Tapos grabe jud ako compare kay Senior Santo Niño adto. Then kaluyan sa Dios guys, one take lang pud jud nako ang exam. Tapos taas-taas pigud ang ako ang score guys. Dili pud siya ingon nga char. Han jud pud kaayo ang nagkuan guys o nag-anhi karon guys kay nagpanata pud sila. So mo na guys, after sa sinulog, nagkuan na siya pa fireworks display. And ganahan kay among Baby Troy ana guys, lingaw kay siya. Pitok-pitok yung mata kada boto. Cute kaayo. Mata ba? Tapos kay nakakita man ko og naay mga balloon guys, and baligya dai siya. So nagpalit ko guys kay wishing lagi kunuhay daw. And mutuo pud ta na guys, walay kumo kung mutuo ta. Ina lang mo pangutana ha kung sa akong gi-wish kay secret na siya. Chares. So ihikot na nimo ang wish dira sa balloon and ipalupa. Ikahangin guys. And kaluyan gani guys kaning undang ang ulan kaganina pag misa kay kuan kayo ulan, kaayo siya. May gani pagsugod sa sinulog is wala na siya ning ulan. And tora, bye-bye wish. I hope it will come true. Huy! Mag-wish na? Dalaon na nang mo balay?